magmasinugtanon kita kanunay ngadto sa Dios. Apan sa unsa man nga paagi aron kita magmasinugtanon ngadto sa Dios. Pinaagi gayud sa atong pagduol ngadto kaniya igsoon. Maghinulsol kita sa kanunay, atong isugid sa Ginoo ang tanan natong masala. Tungod kay kitang tanan makasasala nining kalibutana. Walay tao igsuon nga dili makasala. Maong gusto sa Dios nga moduol kita kanunay ngadto kaniya. Maghinulsol kita kanunay ngadto kaniya ug atong isugid kaniya ang tanan aron sa kanunay mahimo kita nga magmasinugtanon ngadto kaniya ug mosunod kita kanunay sa iyang mga tuyo, sa iyang mga purpose sa atong mga kinabuhi. Santiago 4 versikulo 8. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinlui ang inyong mga kasing-kasing, mga tigpakarong ingnon. Igsoon ayaw gayud pag-ingon nga wala ka nakasala, wala ka nakasulti og sala, wala ka nakahuna-una og sala, ug wala ka nakatan-aw og sala. Duol ngadto sa Ginoo igsoon, atong hinluan ang atong mga kasing-kasing, maghinulsol kita kanunay ngadto kaniya, aron kita sa kanunay mahimong magmasinugtanon ngadto kaniya ug mahimo kitang iyang tinuod nga mga anak. God bless sa tanan.